Mameli! Unsay imong buhaton sa imong ex aron makamove on na dayon ka kay masigig padamgo. So kay gapadamgo man ang imong uyab, buti pa sabot. Nitaliwan na siya sa laing kinabuhi. Karon, nganong nagpadamgo man ang usa ka tawo nga nipanaw na ngadto sa iyang biniyaan nga hinigugma. Ang rason ko ana, gimingaw. Gimingaw na ni mo day. Mura man gunay tuyo sa mga kalag. Dili matandog sila. Nganong magpadamgo, it's either nawili or naapa siya'y misyon nga wala na human. Or nagpadamgo kay tingali naapa mo'y lalis, away, or kinumbatihay nga wala pa na settle. O man kalagmitan, di ba? Ang uban, mengon ko na dagkote ko daw kandila na dito sa sementeryo. Ay para mahibalo siya nga likod sa iyang pagkawala, ginahandom mo gihapon siya. Diya sulod sa imo kasing-kasing miskag X namang duha. Manayon ang buhaton day ha. Tagkot ka sa sementeryo. Lunes ang schedule ana. Kung wa ka na sayod, Lunes ang dagkot sa mga nipanaw na nga to sa laing kinabuhi. Ikaduha, kung magpadamgo gihapon siya, kani, magpamisa na gyud kaday. Misa pamalandong ngadto sa mga kalag nga nipanaw na ni ining kalibutana nga makalabang na sila ngadto sa kalipay nga dayon og dili na sila magkondenar og maglakalakaw ni ining kalibutana aron dili ka padamgohon nila. Magpamisa ka. Karon naapay ikatulo. Kani ikatulo ko ana gud ni siya day gitawag natog jutay ray nakahibaluan nga teknik. Ako rapod. It's either gimingaw siya sa imong pagpangga. Ana mana, mga rason mana. Everything has a reason, day. Maybe gipadamgo ka kay gimingaw siya sa imong pagpangga. Kaduha, maybe gipadamgo ka kay nalimtan na nimo siya. Di panaw naman ka ni. Or nagpadamgo siya kay gimingaw siya ana-ana. Yes, day. Usagod na sa rason. Kanang gimingaw siya ana-ana mo nang dili pa siya ganahang mulabang ngadto sa laing kinabuhi nga magmalinawo na sa hangtod sa hangtod. So kay kung gimingaw siya ana-ana kay di man siya madalagdagkot og kandila. Ang imong buhaton miskag ex na mo adto as iyang pamilya, pangayuan ng iyang brief, isuot na nimo, inig katulog. Dili yung ka padamguhon anak. Tinood datay. Daghan ko kong natambagan ana nga problema ka ng padamguhon. Muna'y ikatulong nga teknik. Kung di madalagdag ko dito sa sementeryo, dili madala og pamisa, pangayoon nimo ang iyang brief ngadto sa iyang pamilya miskag bulag na mong duha. Isuot na nimo, inigkatulog nimo day. Di gyud na makaako og padamgo nimo. Magmalinawon na siya. Okay, tanan niya mga kagulaan nagkamingaw. Tuan na. Duol naman siya sa pultahan sa kalipay. Tinuod na. Ikaw mismo ang nagpaduol kaniya. Ngadto sa pultahan sa kapunaw-punawan. Duol na gud siya sa bintana sa tiunay nga kalipay. Tana, munay ikatulo nga teknik. Pero, kung dili gihapon madala, kaya naman ko yung mga sitwasyon, case-to-case basis. Case-to-case basis maniday. Case-to-case basis. Kaya naman po ko natambagan nga, dili gyud kuno siya undangan og padamgo. O natambagan na nako siya ning ikatulong nga teknik nga brief sa imong ex, imong isuot
Kay para di ka padamguhon, unya, duol na siya sa portahan sa kalipay. Di na siya magsamok-samok kay ikaw naman mismo ang nipaduol sa iyaha ngadto sa iyang gipangita nga kalipay. Kaning ikaupat nga teknik, gamay ra kaayoy nigamit ani nga teknik. Kanang gipadamgog yun mga inigkatulog padamgohon. Ang ikaupat nga teknik mo ni day, ayaw nagkatulog. Kay wala may damgo nga mosulod kung sige ra kang nagmata. Sumunay ikaupat nga teknik para dili ka padamgohon sa imong ex, para dili ka matugaw, para dili ka mahasol, ayaw nagkatulog. Mo na siya final destination. Ayaw nagkatulog day. The moment nga motuo ka ani nga tambag nga dili na ka matulog, wala na'y damgo nga mahitabo sa imong kinabuhi karon og hangtod sa kahangturan. Kung motuo ka, depende na nimo. Kung di ka motuo, dakong kaluwasan ang imong maangkon. Munang tarongin yung mga desisyon sa kinabuhi. Kay na, laitan ako yung mga palaupian chob. Day ha, ayaw nagkatulog para dili ka padamguhon. Final!